Sa ngalan sa mahanag sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala po sa Dios nga magkakagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalampas sa kog dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tawo ngadto sa ubutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang itugot nga ang imong simbahan magamping niini kanunay ug magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong o mibarog didto sa kalayo o nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan. Ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy. Tungod ni Abraham, imong minahal, ni Isaac, imong sulgoon, ug ni Israel, imong balaan, nga imong gisaaran, nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mabituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ut kami, o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan, nining adlawa, tungod sa among kasalanan. Karong mga adlawa, wala na kami hari, propita o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insinso, walay dapit nga arang kahalaran o sa unang mga bunga, aron makapahimot kami kanimo. Apan uban sa menulsulon nga kasing-kasing ug sa mapaubsanong espiritu, dawata kami ingon ug mga hinurot pagsunog nga karnero ug baka o linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlawa, samtang nagasunod kami kanimo
sa walay pupanagana. Kay ang tanan nga nagasalig kanimo, dili gayud kaulawan. O karon nagasunod kami kanimo sa bugos nga kasing-kasing. Nahadlo kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawas sa kami, pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat, ug hatagig himaya ang imong ngalan o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Ang imong mga paagi, o Ginoo, ipahibalo kanako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Agaka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako, kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Maayo og matarong ang Ginoo. Sa ingon iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikatawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura kun dili kapituan kapito.
Kay ang gingharian sa Dios, gingharian sa langit sa maman sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidalang ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyang milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man say igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Biluhod ang sulugoon na tubangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan." Daluoy kaniya nga galon busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo ug gikasugat niya ng usa sa iyang mga kauban sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilab ni dayon niya og gituok ug giingnan, "Bayrin ako sa imong utang." Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, "Ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw." Apan wala siya musugot. Hininua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa hinatabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ng sulugoon ug giingnan, "Banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig sa lugoon, ingon nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon ug ipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isig katawo sa kasing-kasing nga gayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ania kita karon sa atong unang nga adlaw sa atong misa nobinaryo, agig pagpasinugog nato sa atong patron si Senyor San Jose. Kani siya mga igsuon ang gitawag nga protector sa Order of Augustinian Recollects. O ang atong tema karong fiesta mga igsuon, San Jose, kauban sa misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kay karong tuiga mga igsuon is the year of mission sa Augustinian Recollects mga igsuon. So angay lamang nga pinaagi kang Senyor San Jose mga igsuon ato sundon ang iyang kinabuhi aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang kinabuhi ni Senyor San Jose is not really nga nahimo siyang misyonaryo. Kay kung ato manggudunahon mga igsuon, ang usa ka misyonaryo unsa man dayon ang mosulod sa atong hunahuna. Muadto siya sa laing-laing lugar, musangyaw sa maayong balita bahin kang Kristo. O after niya dito sa usa ka lugar mga igsuon, muadto na pud siya sa laing lugar. Kung atong tan-awon mga igsuon, wala siya permanenteng address. And layo kaayo ni sa kinabuhi ni Senyor San Jose nga atong mahimong sumbanan, atong mahimong kauban sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Pero diha sa kinabuhi ni San Jose mga igsuon, diha nato makit-an ang usa ka tawo nga naay dakong paghigugma ug dakong pag-ila sa Ginoo. Tungod kay nahimo siyang maayong asawa, ay maayong bana kang Santa Maria ug maayong amahan kang Hesukristo. Og dinhi pod nato makit-an mga igsuon nga bisan si San Jose hilom kaayo mga igsuon kay bisag paklion nato ang Biblia mga igsuon page to page sa New Testament,
dili nato makit-an nga nisulti si San Jose, nga nitingog siya. Pero kung atong tan-awon ug ang atong pamalandungan, mga igsuon, dako kaayo ang bahin sa kinabuhi ni Kristo, or dako kaayo ang nahimo no nga bahin ni San Jose sa kinabuhi ni Hesukristo, mga igsuon. Sa atong ebanghelyo karon, mga igsuon, nangutana ang apostoles no ni Hesukristo kung unsa, especially si Pedro, kung unsa ang pagpasaylo sa atong isig katawo. It's easy to say no nga sayon ra mo pasaylo sa mga tawo nga nakasala nato. And sa atong personal nga experience, mga igsuon, basin na amoy mga kailan no nga sa una close kaayo mo, unya karon dili na ninyo tingugan, naabay diri ninyo nga naay kalagot sa inyong isig katawo, nga dugay na nga panahon no ang uban tinuig, wala gyapon nagtagdanay. Nya kung atong pangutan-on unsa man ang rason, ako manggod naamanggod siya i-comment sa Facebook, Father, nga dili nako ganahan. Wala mi nagtingganay, Father, kay katong eleksyon, lahi manggod iyang gibutaran, lahi man ako, wa mi nagkuan. Pero ang atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdum kanato karon, mga igsuon, sa pagpasaylo sa atong isig katawo, nga bisan pa man gani no 70 times 70 nga makasala ang atong isig katawo, ato siyang pasayloon kung mangayo siyang pasaylo. Ug bisan pa man, mga igsuon no, dili siya mangayo pasaylo, ato gyapon pasayloon. Kay in psychology, mga igsuon, ang tawo nga dugay kaayo mapasaylo o ang tawo nga dugay kaayo muhatag sa iyang patawad sa mga tawo nga nakasala niya, maupod ning mga tawo, mga igsuon, nga wala nakabaton o wala naka-experience kung unsa ang pagpatawad ug unsa ang patawaron gikan sa ubang tawo. Maula gina, mga igsuon, nga dalo kaayo sila muhatag ug pasaylo, kay wala manggod nila na experience unsa tagaan ug pasaylo sa mga tawo na nabuhatan or gibuhatan or nakabuhat og sala sa iyaha. To forgive someone, mga igsuon, ang pinakadakuan na nga benepisyo is dili para dito sa atong gipatawad. Kung atong hunahunaon, mga igsuon, no, one of the reasons nganong dili ta katulog kada gabi, nganong sige ra tag konsumisyon sa atong kinabuhi tungod sa atong mga kaaway. Tuod dili. Nga kung mahuna-hunaan palang gani nato ang ilang nawong, ang ilang gibuhat sa atua, no, masuko na ta. Unya unsa may atong ingon, bantay ra ka, naadjud kay adlaw. Unya sa adlaw-adlaw, mga igsuon, maura na atong gihuna-huna. Dili na taka-focus sa atong ubang mga buluhaton, tungod kay sige na itong huna-huna ang kasakit, ang kapait nga gibuhat sa atong kaaway. Naamoy last time no sa news na ay duha ka magtiayon na nagbulag. Kunya kay di man siya ganahan bulagan, iyang gipusil. Nakita no nakakuan mo ana sa Facebook. We can say nga nganong gipatay man, pero wa pud ta ka balo kung unsay hunahuna atong nagpatay, no? Mao gani ang mga igsuon, sa kada tagsa-tagsa nato naa kitay atong kaugalingon unsa nato pagdawat, no, sa tawo nga nakabuhat og sala nato. Pero mao lagi na, mga igsuon,
ang atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdom kanato karon nga atong tun-an kung unsa ang paghatag og pasaylo sa ubang mga tawo. Kay maumanggod na pod no ang iyang gitudlo. Kung atong hunahunaon si Kristo nagbitay sa krus, mga igsuon, unsa man ang iyang gisulti sa mga tawo nga nagpalansang sa iya sa krus. Ginoo, pasaylua sila kay wala sila makahibalo sa ilang gibuhat. Ug tani mga igsuon maupod na ang atong buhaton every time nga naay mga tawo nga mudaog-daog ug mudaot kanato. Dili nga Ginoo pasaylua sila sa ilang mga sala nga nabuhat kanako ug ikaw nang bahala nila. Puhon dili na sila makamataugma. Di po siya maayo, di ba? When was the last time nga inyong giampo o inyong giampuan ang tawo nga naamoy kalagot? Dili nga mamatay na siya, ha? Kana bitaw nga pag-ampo sa inyong mga kaaway nga naagihapoy kasing-kasing. Kinasing-kasing nga pag-ampo nga tani ang akong kaaway, Ginoo, tandugon ang iyang kasing-kasing aron makit-an niya nga dili sakto ang iyang gibuhat sa akoa. Ug pinaagi niini makit-an niya ug tudluan siya pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo sa pagpangayo ug pasaylo kanako. Nya ikaw pod igsuon no, kung mangayo gani og pasaylo, pasayloan na intawon. Usahay manggod ang tawo nangayo na ganig pasaylo, unsa pod atong buhaton? Bahala ka diha. Di jud ko mo pasaylo nimo. Bisan mo luhod pa ka, bisan mo hilak pa kag dugo diha, di jud ta ka patawaron sa sala nga imong gibuhat. Usahay mga igsuon, dalo punta sa paghatag og pasaylo sa mga tawo na nangayog pasaylo sa atoa. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, atong ampuan nga atong makit-an ang atong kinabuhi diha kang Senyor San Jose aron pinaagi niya mga igsuon mahimo kitang magsasangyaw sa maayong balita aron atong mapasaylo ang mga tawo nga nakasala kanato. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita sa Dios nga kita ang iyang katawhan nga nagkasinati sa iyang kapasayloan, magdala sa kalipay sa pagkihiuli ngadto sa kalibutan. Mutuwaw kita, Ginoo, himuha kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan nga mahimong gawasnon pinaagi sa dugo ni Kristo, magpuyo diha sa kahapsay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang simbahang Kristohanon mahugpong diha sa kahiusahan ug sa usang ebanghelyo sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga minyo makakaton sa pagpasaylo ug sa pagsabot sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Nga kitang tanan makakaton sa kaluoy ni Hesus ug sa kinasing-kasing mapinasayloay, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tsupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa kalinaw didto sa Dios nong gingharian,
Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, dasiga kami kanunay sa imong gugma ug kaluoy, ug tabangi kami sa pagpasaylo sa uban, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo sama nga samahanong gugma gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Berhen, itugot usab ang mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdayig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo sa pangili ni San Jose. Kay siya ang tawo nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Berhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon. O gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaamahan, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag Santos Garikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala ng imong Espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon.
Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga gayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami riya sa gugma, o manilayo among Santo Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga aman. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Mga
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Bagampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangili ni San Jose, ang pingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan nining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy, imong ihatag kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog man lingkod sa makadali, atong pasalamatan ang atong mas sponsors sa atong unang nga adlaw sa Misa Dominaryo alang kang Senyor San Jose, sila Emma Alulod, Vivencio Marumas, Benji Uraca, William Makibulan o Maria Corazon Balaba. Daghan kaayong salamat. And lastly, mga igsuon, karong umaabot nga Huwebes, March 12, aduna kitay kumpisalang bayan human sa atong Santos nga misa. Kung you are not comfortable no nga magkumpisal sa inyong mga pari nga naa dinhi tungod kay maulaw mo, naa kitay gi-invite no nga mga pari gikan sa Vicariate sa Santa Rosario nga mutabang kanato sa pagpangumpisal. Daghan kayong salamat ug palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.